matay luya po datong vlogger nga taga Gandhi Euro no nga nag-viral no atong Cabao versus iPhone nga topic ba. Ibis kay ang uban yung mga bag-o niya nga content ba kay di na about bitaw to ang mga comment puro gyapon Cabao ug iPhone. Na ako'y nakitaan karon sa feed nga na murag nagtabang siya sa mga kabatan-unan sa mga kabukiran ba. Murag mga estudyante sa murag galisod sila ilang mga eskwelahan is murag dili kayo nga nakatsada ana bitaw. So murag nga iyang caption nito is murag nag-andam na daw sila sa ilang mga gift para sa Christmas. At pagtanaw na sa mga comments puro man Cabao guys mo na. Bugoy mga emo guys, grabe mo ka-harsh guys. At madlok man na masayop aning mga vlog-vlog nato da. At bugoy rin niya. Imot lang ko pa. Luyas tao eh. Dul, dugay siya makarecover ani Dul ba. Pastilan nga lesson learned ginig Dul. Pida.